Ang saktong tubag sa saktong pangutana. Usa ka tulumanon nga magtuki sa mga butang nga may labot sa Dios, relihiyon ug pamilya. Ang iyang lulo, Katolik o Romano. Ang iyang lula, Iglesia ni Cristo. Ang iyang mama, saksi ni Jehovah. Protestante sab ang iyang papa. Ang saktong tubag sa saktong pangutana nga gidumala sa Paulines Media Apostolate ug sa Catholic Faith Defender Siyudad sa Davao. Ug karon aniya na sila. Nahimulong ang uban, bisan lain-lain silang tinuhuan. Dunay panultihon sa kaalam parvos error in principiis in manius in conclusionibus. Ang gamay nga sayop sa sinugdan mamahimo kini mudako ug kini atong pasagdan. Daghan na kaayong mga nidagsa nga mga lain-laing tinuhuan nga makapalibog kanato sa tong pagtuong Katoliko. Busa ania nahimugso kining tulumanon saktong tubag sa saktong pangutana nga gimugna sa St. Paul's Media Center kauban sa mga panag-alayon sa mga Catholic Faith Defenders. Ang iyang lulo, Katolik. Kamusta higala? Aniya kaming mga Catholic Faith Defenders sa San Pedro Cathedral Chapter. Makiguban kanimo. Aniya si Brad Hubert Kumanay, Brad Arthur Aguliana, Brad Ace Malubay, ug ang tinamud namo nga madre sa Daughters of St. Paul, si Sister Clemence Rabaya, ug usab ang inyong anchorman, Brad Ryan Mihiliano. Pariyog sister, basaha ang sulat gikan sa atong letter sender nga si Joselito. Ang Diyos manaa kaninyo. Ako si Joselito. Aduna ko'y gamay nga ipaambit kaninyo nga mga pangutana. Mahitungod kini sa sakramento sa bunyag. Adunay makausa na ako gikuha isip ninong sa anak sa akong higala. Nalipay gayod ako tungod kay unang higayon nako kini nga mahimong ninong. Apan dunay mga kalibog. Kining wa lagi ta masayod. Unta tabangan ninyo ko. Unsa man ang katesismo sa simbahan mahitungod nining sakramento sa bunyag. Ako magong nakita sa laing pundok na dagko na ilang bunyagan. Kay lagi ko no kita bata man na atong bunyagan wa pay pagtuo. Pero ngano sa simbahang Katoliko ang bata bunyagan man. Dili ba ang bata wa pay sala? Ngano man nga ang pamaagi sa pagbunyag kay buuan ug sa laing pundok ilamang lumsan. Mao kini ang akong kalibog nga akong gipadangat kaninyo. Nang hinaot ko uban sa pag-ampo nga unta kining mga kalibog mahatagan og katin-awan. Daghang salamat ug dalaygod ang Dios. Salamat kayo sister, no? Nasabtan nato ang problema ni Joselito. Apan ato kining himay-himayon, aron masabtan og batagaan og pagtagad. Apan sa dili pa ang tubag, ani ay mga pahibalo. Ang iyang lulo, Katolik o Romano. Ang Catholic Faith Defenders Davao nagapahigayon og sinimana nga aktibidades. Una, ang Bible study matag Huwebes ug Sabado sa alas 7 sa gabi sa San Pedro Cathedral, Formation Ministry Room. Ikaduha, ang Bible Rally matag Domingo, alas 4 sa hapon sa Osmeña Park. Ang iyang lulo, Katolik o Romano. Okay, igsuon. Anya nakita sa unang bahin, di natong tukion ang mga pangutana. Igsuon, palihog andama ang imong santos nga Biblia, lapis o pulpen, o papel aron masuwat nimo ang mga sitas nga mulig-on sa atong pagtuo. Ihatag nako nimo si Brad A sa pangutana, kanong bunyagan man ang bata nga sa Biblia, San Marcos Kapitulo 16, versikulo 16, dagko naman ang bunyagan. Igsuon, anaaman ka na mabasa sa bagong tugon, nga akong pagakutloon og basahon sa San Juan Kapitulo 3, versikulo 5. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matawo siya pinaagi sa tubig ug espiritu. Ang maong sitasan nagahisgot sa sakramento sa bunyag. Ug ang tao kuno kinahanglan pagabautismuhan aron makasulod sa gingharian sa Dios.
Ang pangutana, ang bata ba o baby tao? Sa San Juan Kapitulo 16, versikulo 21 nagkanayon, kung ang usa ka babae hapit na manganak, mag-uol siya kay hapit naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan inig katawo sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Tataw kayo og masabot sa sentido komon nga ang bata tao. Karon, unsa bay benepisyo o epekto kung mabautismuhan ang usa ka tawo? Sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 27, mabasa, gibunyagan kamo aron mahiusa kay Kristo. Busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Sa ato pa, ang bunyag usa ka sakramento nga nagadala kanato sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Ug nagadalag kapasayloan sa sala pinaagi sa tubig ug espiritu. Lakip ni ini, kita usab na palangkob diha sa sud sa Santa Iglesia or simbahan. Ug diha sa panagambitay sa Dios nung kinabuhi sa Santissima Trinidad, isip mga sinagop nga mga anak sa Dios diha ni Kristo. Salamat sa imong tubag, Brother A. Sa akong nasabtan, ang bata kinahanglan bunyagan kay tawo man. Ug ang tawo sa San Juan Kapitulo 3, versikulo 5, kinahanglan bunyagan gayon. Ang pulong tao usa ka generic term. Nga buot pasabot apil ang bata, daga, ulitaw, ug tiguwang. Pulos ka na sila tao. Sama sa terminong paracetamol, mapabiogesic, tempra, medicol, pulos kini tambal nga sakop sa paracetamol. Sakto ba ni Bro Days? Ay, sakto kayo. So ari na kita sa ikaduhang pangutana para kay Brad Hubert. Matud pa sa uban, ang bata wala pa'y buot. Sa ato pa dili pa makatubag o walay pagtuo. Nga ano man nga bunyagan man ang mga bata, Brad Hubert? Igsuong Joselito, tinuod nga wa pay buot ang bata. Apan dili kini buot pasabot na dili na nato ipadul sa Ginoo ug bunyagan. Gani ang balaang Biblia nagkanayon, San Marcos Kapitulo 10, versikulo 14, paaria kanako ang mga bata kay ang gingharian sa Dios ilas sa mga saman ining mga bataa. Karon, kinsa may namulong niini? Dili ba ang Ginoong Hesukristo mismo? Unsay ingon niya? Ipaduol. So dili nato ni sila pugngan na bunyagan kay tungod wa pay buot. Gani atong mabasa San Mateo Kapitulo 21, versikulo 16. Ang mga bata ug masuso nagdayig sa Dios. Ug kining ilang pagdayig, Salmos Kapitulo 8, versikulo 1, sangko kini sa kalangitan. Kung musulti kita og masuso, ato man nasayra na nagtutoy pa kining bataa sa iyang inahan. Suwa pa joy buot. Nan kining mga bata na wa pay buot, nagdayig man sa Dios. So adunay pagtuo. Brad Ryan. Nindot kayo mong tubag ay igsoon. Sa ato pa di ay wala magpasabot nga kay kumubata pa walay pagtuo. Kay mabasa man nato sa Biblia nga nagadayig na diay ang mga bata nga masuso. Yes. Salamat Brad Hubert, no? Ari na kita sa ikatulong pangutana nga atong ilabay kay Brad Arthur. Matud pa sa uban, ang bata dili pa kabalo maghimo og sala. Nan ngano man nga bunyagan ang bata nga inosente pa man ni Brad Arthur. Aduna man guy duha ka klase sa sala. Kanang salang buhatnon kun actual sin ug kanang salang panulundon kun original sin. Sa pag-ingon nato nga ang bata adunay sala, kanang salaa Brad Joselito, salang panulundon kana, original sin. Asa mabasa? Ana sa Roma Kapitulo 5, versikulo 12. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tao. Ang bata tao ug ang bata mamatay. Dimudo ang bata adunay sala. Naa sa Lamentaciones Kapitulo 5, versikulo 7, nag-ingon, nakasala ang among katigulangan ug nangamatay sila. Kami ang nag-antos sa silot sa ilang mga sala. Kanang salaa, salang panulundon kana. Gani, si Salmista David miangkon nga siya makasasala ng daan
sa dihang anaa pa siya sa taguangkan sa iyang inahan. Anaa man kana sa Salmo Kapitulo 51, versikulo 5, nga nag-ingon, Dautan ako, sukad ako nahimugso, ug makasasala ako, sukad ako ipanamkon. Klaro kaayo nga ang bata aduna gayoy sala, salang panulundon kun original sin. Ug mapapas lamang kana kung ang bata bunyagan. Mauna nga ang bata, Brad Joselito, bunyagan gayud. Mayong pagkatagik nimo, Brad Arto, no? Tataw kayo nga ang bata mahubunyagan aron mapapas ang sala. Apan kining salaan dili buhat nun kun actual sin. Hinunuwa usa kini kasalang napanunod nato sa atong unang ginikanan o gitawag kini og original sin o sa Binisaya pa salang panulundon. Karon isunod nato ang mga opisyal nga panudlo sa Santa Iglesia. May labot niining bunyag. Brother Arthur, naaman tay gitawag nga mga types o klase sa bunyag. Unsa kini sila? Well, ang simbahan nanudlo nga adunay tulo ka klase sa bunyag. Ana kanang baptism by desire o kanang bunyag sa tinguha. Nya baptism by blood o kanang bunyag sa dugo. O kining normal nga bautismo o ning baptism by water o kining bunyag sa tubig. Unsa may pasabot nining tulo? Kining baptism by desire nagpasabot kini nga kung ang usa ka tawo dili binunyagan adunay tinguha nga magpabunyag sa pagtulon ang Katoliko apan sa kalit wala siya makadawat sa sakramento sa bunyag hantod nga siya namatay. Ang iyang tinguha nga magpabunyag naghimo kaniya nga binunyagan, binaagi sa iyang tinguha. Sama pananglit nga kung ang usa ka tawo nagpadulong sa simbahan aron magpabunyag apan sa kalit nga tawag sa Dios sa dalan padulong sa simbahan na aksidente siya ug namatay. Ang pangutana, maluwas ba siya? Ang atong tubag ni ana, maluwas. Kaya ang Dios nakakita sa iyang kasing-kasing, nakakita sa iyang tinguha ug ang iyang tinguha nagluwas kaniya. Now karon sa ikaduhang bahin, mao kining baptism by blood, ma-apply nato kini niadtong mga tawo nga dili binunyagan nga wala gayud mawalihi sa maayong balita apan namatay sa pagbuhat og matarong. So sama pananglit nga kun ang usa ka tawo dili binunyagan, gipili nga kun buhaton niya ang usa ka daotang buhat dili siya patyon, apan kun dili niya buhaton patyon gayud siya. Kung namatay siya sa pagbuhat sa matarong, maluwas siya kay ang iyang dugo maoy naghugas sa iyang mga sala ug nagbunyag kaniya. Gani sa San Mateo Kapitulo 2 versikulo 16 hangtod 21, kadtong mga bata nga nangamatay sa panahon nga gibatay ang batang Hesus, sila nabunyagan pinaagi sa pag-ula sa ilang dugo. O gani sa kini sila kining kasagaran nga naitabo sa mga martires nga namatay alang sa pagsaksi sa matarong. Ug kining ikatulo, baptism by water, mao kining normal nga klase sa bunyag. Ang mga pari maoy gisangunan sa atong Ginoo magbunyag kanato pinaagi sa tubig ug espiritu. Mabasa man nato na sa Biblia na sa Juan Kapitulo 5 Kapitulo 3 versikulo 5. Ang pari moingon samtang nagbubo sa tubig, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao kana sa San Mateo Kapitulo 28 versikulo 19. Kay tinaw kayong imong tubag. Nagisgot ka man og baptism by water, Brother Arthur. Sa akong pagkahibalo, naa kini mga mode o paagi sa pagbautismo. Father Ace, sayri kuno minin. Adunay tulo ka paagay sa pagbautismo sa tubig. Ang pagtuslob, pagbukbo ug pagwisik-wisik. Wala ni daghan pang istorya sa pagtuslob kay halos mantanan uyon niini. Ang mga pagsupak naa sa pagbukbo ug pagwisik-wisik.
Mabasa nga si San Juan magbubunyag nagbautismo kay Kristo sa pagtuslob sa suba sa Jordan. Naa kana sa San Mateo kapitulo 3 bersikulo 16. Ang pangutana, naghisgot ba ang maong sitasa ug ang Biblia sa kinatibuk-an nga ang pagtuslob or immersion maura jud ang saktong paagi sa pagbunyag? Sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 17 ngadto sa 18 mabasa, busa giatuan ni Ananias si Saulo sa balay nga iyang gisak-an. Ug sa pagsulod niya dito gipatong niya ang iyang kamot kang Saulo. Ug miingon siya, Saulo, igsuon ko sa Ginoo. Gisugo ako ni Ginoong Hesus sa pag-anhi dinhi kanimo. Siya ang nagpakita kanimo sa dalan samtang nagapadulong ka dinhi. Isugo niya ako dinhi aron makakita ka pag-usab ug aron gamhan ka sa Espiritu Santo. Diha-diha nangahulog gikan sa mga mata ni Saulo ang murag mga himbi sa isda ug nakakita siya pag-usab. Unya mitindog siya og nagpabautismo. Mikaon siya og nabaskog pag-usab ang iyang lawas. Sa akong gibasa ug atong nadungog, ang eksena nahitabo sa usa ka balay. Human sa pag-ayo ni Ananias kay San Pablo, mitindog si San Pablo og nagpabunyag. Ang pangutana, nabay suba o swimming pool sa maong panimalay? Wala. Mabasa usab nato sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 41 nga si San Pedro namunyag og 3,000 ka mga tawo sa usa ka adlaw. Wa pay labot sa maong ihap ang mga babaye ug mga bata. Kung atong unahon, makaya ba og tuslob-tuslob ni San Pedro ang maong mga tawhana sa usa ka adlaw? Ha, dili. So unsa gyud ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo ug tulo sa balaan nga Biblia? Sa atong nabasa ganiha sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 5, kinahanglan ang tao apil ang mga bata matawo pag-usab kung mabautismuhan pinaagi sa tubig ug espiritu. Maura, wala man in tao nag-require ang atong Ginoo diha kung isa ba ka litrong tubig o sa suba ba o sa waterfalls. Ang iyang isulti ug tataw kayo, tubig ug espiritu. Way problema kung pinaagi ba sa pagtuslob, pagbukbo o pagwisik-wisik. Basta kay tubig ang igamit. Klaro? Klaro. Dayag kayo ang Espiritu Santo karong taknaa. Kay klaro kayo nga ang mga tubag labti kung naagid sa bersikulo sa Biblia, no? Brad Hubert, may mga solemning deklarasyon ba kita nga mabasa gikan sa tong simbahan bahin niining bunyag? Well, anaa. Igsoon atong nasayran ganina, no, na ang epekto sa bunyag makapapa sa salang panulundon. Ang simbahan, unang sulat ni San Pablo kang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, na maoy gipayalan sa Dios sa kamatuoran, nanudlo niini. Gani sa usa ka konselyo sa simbahan gitawag og Council of Trent, kini panagtapok sa tanang mga obispo sa tibuok kalibutan dito sa lugar sa Trento. Nahitabo ni adtong 1545 to 1563. Nanudlo niini, kung kinsa man tong dili motuo na ang grasya sa bunyag makapapas sa sala, Galacia kapitulo 1 bersikulo 8, ipatunglo siya, no? Let him be anathema. Dugang paniana, gitudlo niining konselyo sa pinulungang ni Latin. En renates nicil odet Deus et aut nicil prorsus eius ab ingresso celi remoritur, na kung atong binisayon sa dihang madawat nimo ang sakramento sa bunyag, walay mahabilin sa imo nga gidili sa Dios, ug kini dili makapugong kanimo sa pagsulod sa langit. Ug kining bahin sa pagbunyag sa bata, igso mo silito, no? Ang konsilyo sa Trento nanudlo usab niini na ang pagbunyag sa mga bata balido gayud, no? Ato pong mabasa, no, sa Fundamentals of Catholic Dogma, nagkanayon, baptism of young children is valid and licit. DPD. DPD, bot pasabot, kaning panudloa, dili kini maluka, no? It is defined. So, Brad Ryan. Salamat kayo, Brad Hubert, no? Anindot kayo mukhang pagpaambit. Si Sir Clemens, may kasinatian nga gustong ipaambit nato. Mahitungod aning mga bata nga nabunyagan sa ospital sa dili pa mamatay. Ter? Okay, na ako'y amiga nga usa ka nurse nga nadestino dito sa gatrabaho abroad sa usa ka nasud nga Kristiyano pero dili Katoliko. Matod pa niya
pila na kuno kaniya kasinatian nga kini na ay mga bata kaya kani iyang gisilbihan sa ospital mga special children ni sila. Kini sila mga vegetables na ni sila halos dili sila kalihok nya abandoned sa ilang mga ginikanan kay tungod sa kaulaw di sila mo na sila nga gigather ni sila gikolekta na sila sa mga sa gobyerno didto o gibutang sa ospital. Muning akong amiga nga usa ka nurse nag-istorya nga kining kapila na nadala ang mga bata na rush sa hospital. Unya diha nga iyang mamatud-an nga urag mamatay na gyuning bata. So along the way paingon sa ospital iya dayon ni siyang bunyagan sa tago ha kay suma pa sa maong nurse katikista siya sa estudyante pa siya kay gadako man siya sa Catholic school unya active kay siya ni adto so kanang maong iyang kinaiya nga katikista na daniya bisag dito sa abroad mo na nga iya man tong duty nga na, kung naay bata nga iras sa hospital siya jud moban mo na nga iya dyan ang bunyagan sa tago ang mga bata. Ang hindot kaayo niyang nganong iya tong istorya tungod kay ang bata nga namatay dito na sa ospital pipila na nila namatay gyud iya ko nung madungog human ni anak nga namatay ng bata madungog nila ang takiki sa bata kanang musod siya sa ilang kwarto na naalang ang bata around pero malipay siya ka makadungog sa takiki nga nindot kuno kaing katawa sa bata so nagpasabot para niya nga ang maong bata luwas niya pasalamaton siya sa Ginoo nga iya kitong gibuhat nga wa siya mahadlok sa pagbutismo sa mga bata mo na hangtod karon iya nang gibuhat tungod kay sa matag karon ug unya madungog man gud niyang katawag gyud sa bata nga malipayon usa ka anghel Dalagon ang Dios niya ng kasinatian sister no. Sa akong kabahin nakasulay na pud ko og bunyag og mga bata nga sa wala pa namatay akong gibunyagan. Nindot kaayo ang ato ang sharing karon. Sa dili pa kita bupadayon ani ay mga dugang pahiman. Ang iyang lulo, Katolik o Romano. Ang iyang lulo. Uy dong cute lagi kay dai mong baby Buyag, buyag. unsay buyag bunyag oy Tao ang bata. Angay bunyagan aron makasod sa gingharian sa langit. Sa dugang kasayuran aduna kitay Catholic Doctrine Seminar ug serbisyo sa patay. Apan request, tawag lamang sa numero 0999-9901-939. Alang sa kalambuan sa pagtuo, bisitaha ang Paulines Media Center sa Bolton Street, Davao City. Aniya na kita sa atong katapusang bahin sa atong pagtuki sa sulat ni Joselito. Ang pagkugos og bunyag usa ka sagradong tulumanon. Busa kinahanglan ang saktong katisismo sa mga magninong o magninang. Di kinahanglan nga Katoliko ang magninong. Mas maayo pod kung aktibo siya sa mga kalihukan sa atong simbahan. Tan-awon pod ang moral nga kinabuhi sa mga magninong kay sila baya ang muagag sa bata kung simba ko mga wala ang ginikanan. No? Ang regalo material sa bata matag birthday maayo man na. No? Apan dako kaayo ang responsibilidad sa ninong nga makaabag siya sa pagpalambo sa espirituhanong kahimtang sa bata. Kinahanglan nga ang mga ninong makamaupag pasabot sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Mahitungod sa bunyag, angay masayran nga dili lang bata ang atong ginabunyagan. Apil usab ang mga dagko. Sa panahon sa Easter Vigil, doon na kita'y mga dagko nga ginabunyagan. Timaan kini nga ang simbahan nakatuman sa giingon sa Biblia nga gawas ang tao, mataw pag-usab sa tubig ug espiritu, dili makasud sa gingharian sa langit. San Juan Kapitulo 3, versikulo 5. Nan kay tao, mamahimong gagmay o dagko. So kining gamay o dagko, tao kini. Kung kining sakramento ha, makapatunhay na to ngadto sa kaluwasan. No? Pusa, no? Padayon kita sa pagpaminaw sa atong programa. Mga igsoon, hantod sa sunod higayon, manag-uban na usab kita ning atong tulumanon, saktong tubag sa saktong pangutana. Daghang salamat, Prodeo et Ecclesia, para sa Dios ug sa simbahan. Katolik o Romano. Ang iyang lula,
saksi ni Jehovah, protestante sab ang iyang papa. Kon manimba na lain-laing simbahan ang pamilya ni